Hello mga bata, mga kasama! Adlaw ka rin sa panao, katapusan, sumpay sa kung aso ninyo. Naisip na una nga naguluhan kay bulungang alkansya. Di na lang kita magsulti mga bata kay katapusan na ni. Ato na lang, isay-say kaniyo ang sumpay sa kung asoy kaninyo. Naibawag ako na ng alkansiya. Wala na ganito sa sa akong kama. Dito man ako sige na kumutang. Yung Kiko, Saan na natabo ni Mati? Nangluspad lagi ka. Puro lagi ko nagkikikadlokan. May problema ba, te? ang tinuod, dong. Niani kanina sa bay ang duha ka mga tao og gipangita ang kahipulungang alkansiya. Sa? Sikreto naman unta ni nila dong, pero ilang kong gibaharan nga patyon kung di na ko itudlo kung asa ni mahimutang. Uwa ko'y laing mahimo po sa gitukan ko lang ang kahipulungang alkansiya nga to nila. Minalang gani kay waka nila unsa, ate. Salamat sa Ginoo. Bahala na lang tong alkansya, te, oy. Ang importante nga luwas ko. Salamat dong. Salamat kayo nakasabot ka. Ilahan na lang tong alkansya, te. Kung nagapas sila nga madato, sila lang ay mag-igo kung unsaon nila sa paggamit ang kwarta. Basta, sa tinarong lang nga pamaagi. May, di ba nga matos doon ni Emilio nga humanta mabawing niya sa nagsuod ang alkansiya? Ato na rin gitunol niya. Kalma lang, bay. Ha? Saan ka? Alam ka raton. Aw. Para magkagdili kaliwat ni Gilir mo, Dilmar. Ha? Kalma lang. Busy nga itong amo sa iyang pulok kandidan. Walang- Usawat na nga iyang kabalakan. Aha. Lain ko. Kining gamahan ng alkansiya. Hmm? Bay, mauni magkahawas nato sa kalisod. Ha? Dugay na kayo nato ning hilom nga gipanidan. O karon niya na nato. Ay. May, tanawan ko lang alkansiya, may. Uy, wala, kalit magdalag. May, nigilaw. Tinuod ka na yung mga sultos marites, bay. Hindi kayo tumutumo lang. Basta mga marites, mauna na siya. Mauna, ala, Ala! Ala! may. Wala ba yun? Usap na. Naman siya siya, bulawan. Pagawag. Karpo ko makita yung istimo ko na kung kinabuhi, may. Akpo na to. Basta sab ko. Dugat ka akong mga sinsiyo, bay. Mga bulawang sinsiyo. Ako, bay. Wata. Usa ka. Alitse. Nasulog ka kung nakakamot, bay. Paso ko, bay. Panuhay ko, bay. Pinatay nga nagbakaya ni Mara. Kung sabi ka na siya, oy. Pag wala tayo lang tingal ka siya. Tubig, bay. Tubig. Mawatay ka sobrang kainin, ane. Ano, sulit ka na ano, ang mga sinsiyo. Agay! Dali ka ba mo bisita kang papa, ma? Dili pa tingali sa pagkakaroon, iho. Magpalabay lang una ko sa akong kahiubos niya. Kung galing magbasol na si papa sa tanan niyang nabuhat niya ni mo. Andam ka ba, ma, sa paghatag kaniyang pasahilo? Gusto kong pamatunan niya kini pinaagi sa buwan. Aron makita ko kung unsa kan sinsiro ang iyang papasol. Ma,
Agay, kasakit sa kong uho. Sakit. Gusto. Nainamdon ako. Ni ako ning maong hotel o kauban ko si Paulita. Pero wala sila sa tupad ako. Bilis siya. Mubangon ko. Mag-ilis. Ang aking cellphone. Tawagan ko. Iyon na. Wala na din sa kong bulsa ang cellphone. Ang ako bitaka. Animal. Animal ka, Paulita. Iyang gilabtan akong cellphone. Lakip na akong wallet. Iyang gitang akong kapil. Bangag sa ilong ka, Paulita! Malipay magdulang ang butan nga bata, hinanay bilangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Pamanagyod ang pag-renovate sa atong kapilyat eh. Makasimba na gitaan eh. Karong umaabot nga adlong Domingo. Mao gidong. Okay na human naman ang imong misyon alang sa tong kapilya. Panahon na siguro nga pa-eskwelahan ta ka. Pwede din natin. Ano kay taas naman kong edad. Ganong dili. Doon naman ka kay ambisyon sa kinabuhi. Doon na kay kuya. Gusto ko nga mahimong usa ka abogado pohon. Aron akong labanan ang katungod sa mga kabos nga giyatakan lang sa mga mapahimuslanon o katigayunan. Magnang imo pangandoy doon. Apan sultihan talang ka. Nga dili basihan na ng edad. Kung interesado ka gyud nga makahuman og eskwela. O gustong makasunod og sinting trabaho pohon. Kung may determinasyon ka, makabuot gyud nimo ang imong mga pangandoy. Ay, salamat. Matulog na lagi ang tugig ng ipangandoy. Nga magtutor ko sa laking dapit. May kagawasan ako maglulinghayo sa mga nagkalain-lain sa Pilipinas nga gusto na akong atuon kay kwantahan na gud ko. Gano'n na sila, uy! Nakaragod! Nakaraguliyak mo na sila! Ha? Hala! Bawat ko, no! Ginoo ko! Malunod ko no kining barkong akong gisakyan! Ang kabwisit! Pero nahinon nga kwantahan ako! O si pagtumaw na ining leche nga problema! Ay! Wala! La! Ay! Malunod ang barko! Ilipat ako! Kwarta mamamatay! Ay! Ni Anton Emilio. Imo na ka nang imong gisugo sa pagpakuha. Gikan nilang Rodeo Joyce. Kining maong alkansiya. Imo na kay. Ibutang Diyos lamisa. Masaligan yun ka muna. Di na naman hilabot, anak. Doon ni Emilio, ha? Imo na lang. Kadiyo to na! Kadiyo to na!
Wa ko mamatag niyo ang katunga sa inyong suhol. Oh. Wa maminaw. Misirit ang mga kanaan. Maayo hinuhon. Aron dili na ko makagasto pa. Pero, yun na. Anong naputos man og bindahi ang ilang mga kamot? Dili na kaya importante ay. Kuwaon kong alkansiya. Kini. Ay, napasok ko. Ilabay ko rin. Misip, kasakit sa kong kamot. Napasok ko. Ay. Kalabad sa kong oo. Nagbalik-balik pagsantop sa kong nahuna ang akong konsensya. Gitulisok na ko sa akong konsensya. Nahasol ko pag-ayo. Puslan man, nagilipat ko ni Antong trabong kong nga Paulita. O gibiyaan ko sa akong pamilya. Di naman tuod na akong alkansiya, pero dili na ko mapuslan ang bulawang sinsiyo kay mapasok man ko. Pag muambat ko din sa babaw sa mansyon, para matay buhay ang tanan. Walay kapuslanan akong pagpuyo na ning kalibutan. Hugaw na nga akong reputasyon. Adios kaninyong tanan! Mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang basahon sa Hakob 2, Kapitulo 18, versikulo 19, nagpainumdum sa matag usa kanato na sa dili pa kita bagita o mga katigayunan ato unang pangitaon ang giharian sa Diyos. Kasagaran kaninyo makaingon siguro nga lisod ang kinabuhi kung way kwarta. Apan angay natong kinugtukan igsuon nga sa panahon nga kung simbako ana kita sa kapit o sa sitwasyon o sa trahedya, dili ang kwarta mo'y muluwas ka nato, kundili ang atong pagsalig sa kaitasan. Unsay kapuslanan sa tanan mong bahandi dinis kalibutan kung malaglag ang imong kalag didto sa impyerno. Gustong humili ni Father Ravelo. Dili kwartang makaluwas sa atong kalag, kundi ang pagtuo sa labing gamhanan nga Diyos. Siguro, kung makabati pas papay ng ibanghilyo karon ma, mahigmatan unta siya sa iyang sayop na nahimo. Pila na kasimana ang inang laban. Pero wag din mo kontak na to ang imong amahan. Unsa ka kung ato sundo ako? Huwag ka na mahiubos ni Papa, ma. Bisan wa pa siya manghayop pasaylo. Daan ko na siyang gipasaylo.
mo kong paubanon sa inyo? Oo. Aron makasuway pa kag adto sa amo. Mudo ra man may kipapa. No. Ako di ay. Wala ko'y labot. Ha? Oh, siyempre. Naagyo ka. Aw. Manis maya, mainong ganako na. Unya ganas amata mo ato, ha? Madisi? Ano nagila ka? Ma? Ano? Patay na si Papa ni mo, Emilio. Nangikog siya. Unsa? Unsa? Papa Emilio. Hinaot-unta nga magpalinahon, kaya sila iniliputan. Bisan unsa ka pa ka malpito o gimabay, pero gipasaylo ta ka. Husto si Padre Ravilo. Kung mamatay ang tao, wa si mapitpit bisan usa ka sentimo sa iyang kamatayon. Bisag unsa pa ka makasasa ang tao, may kausaban sa iyang kinabuhi kung iyang dawaton sa kinasingkasing ang gamhanan ni Diyos. Ang kamatayon sa imong bana, ma'am, mo'y buktong bayad sa tanan niyang kasalanan. Ang butan nga bata, malipay nagdulang. Ang butan nga bata, hinanay bilangga. Way kasiguruhan ang kinabuhi sa tao, busa samtang niap kita sa kalibutan atong ipakita o ipasundayag para nako dili na bang angay ipasundayag nato ang ato ang pagkamaghihatagon. Ang ato ang pagkamaghihatagon aton lang yun ay hatag sa mga tao na kinahanglan ng atong tabang. Sa mga tao nga nagkinahanglan sa atong tabang unya ang Dios na imubawas nato kay ginaingon nga kun mutabang ang imong pikas kamot ayaw ipakita, ang imong pikas kamot ayaw pakita aron ang Dios na imuganti kanim. Mga bata magkasama din nila tapos sa kakungaso ninyo ni simnaon nga naguluhan. Kay bulungang alkansya din nilang sa mga asoy ni Kuya Juliet kinitanan galit ka na to sa RMN Drama. Kaming mga bata, buutan nga bata.